sa setup ninyo kisay bayi kisay laki. Manag-unsa mong duha. Manag-uyab. Yes, in mo ka couple hair mo. Pare pumuog ko ano, get pila man katuig ning relasyon ah. Dua. Pwede na to balikan kung asa gagikan ning relasyon. Bayot pa siya sa una. Kuan, naibog mo ko. Marag na kuan akong kasing-kasing. So, kung bayot siya unsa ka? Tumboy. Okay. Tapos, Dayon, ako ang una ni add, tas ni chat. nakita ni mo siya in person. Facebook ra. Sa Facebook ra. Yun sa mo kabalo nga sa iyang identity ato siya. Kuan, nang ni, murag ni agir sa kung kuan ba? Kanang sa Facebook. Oh. Dayon ni anak ko, gwapa maning bayot. Pero before pa wala ka kabalo nga bayot siya. Wala pa man. Sa imong giad tapos ikaw po i-accept nimo dayon. Wala. Pila ka kuan pa sa semana? Semana. Iya bang kuan pod ani na tumboy na po siya daan. Wala mo siya bayot food. And then, sige siya, papansin ako ng chat. Nabay boarding house, there's Dumaguete. And then, yung ko wala na bago ko kabalo. So ang una nimo ang inyong conversation sa kabay boarding house sa pasangil ra ron. Pasangil ra nako. And then asa naabot sa punto nga murag nagkainteresado hay mo? Like na imong personal na ang storya anay. Kuan, ako may sige kuan niya kay di man kay siya mo chat. Papansin kay niya para kuan, tagdun, chatan. Anong pakipot man ka? Wala ra kay... Dili nimo trip ni sa una before. Dili. And then, So unsay trip nimo sa una before siya? kuha na lang ning laag ra, ingon ko niya ning pwede ta magkita ang laag, tapos ingon siya dili, wala ra po na ako siya tagda pila ka semana. Pero kanang mga panahon na wala kay karelasyonan panahon na pod. Ikaw kay namulong jud po kag relasyon. Na Ay naka-relasyon do. Kanang wal chat ka niya? oh, Iya namang namulong kag lain na pa makikarelasyon atong panahon na. kay nang cheat man siya. Kanang imong nakarelasyon. Oh, Sumurag ni balos ka. kay kabulago naman pod siya. Nangita kag back up. Okay ra nimo? Okay ra. Pero na 2 years man pod no. 2 years. And then ngano mang nagka-interest ka sa iyaha? Nga kabalo man kang Giwapahan. ay ka cross dress ka sa una? Tas kog box sa una, tapos bye-bye ko sa una. So sa iyang picture bye-bye gid siya. Oh, Oo, okay. Unya. Pero okay ra nimo nga murag na imong siyang na. gani. Pero pabalik ko na akong bayot. So mas prefer di mo tong taas siyag buhok? Kay gwapa. Ikaw ba ganahan pa kag mo balik og mo cross dress? Sa Para niya. murag dili naman, murag Ikaw okay ra ka? Okay ra. balikon tong sa unang panahon kay Nganong murag na nausab pod ang imong preference sa pagsanina? Kinsa o unsay nagpausob sa imo ha? siya. Akong gipausob kay para mapaila-ila nilang papa. Tapos di mahalata nga bayot. Pero napaila-ila na di ay. Ila-ila para ako Ano, paal murag taas pa to yung buhok niya. Pero galaki-laki siya pero taas ang buhok. Oh. Okay. Panglalaki siya suot. nitriman ra dire, and then Taas taas baat ra, and then palaki-laki iso gayo. Pagabuting to sa ilahong balay sikihor man ni siya, and then Wala ra ka nahadlok sa iyang pamilya? wala ra, murag ako ipoy gipaon niya before siya muuli sa ilahon. Kabalo ba ang ginikanan nimo nga dili siya gid straight, especially sa una? Si mama, pero akong papa wala pa. Ang iyang preference naman po doon, dili mo ba siya mo cross dress na? Pero kabalo si mama nimo nga murag tomboy ka. Kabalo sa una ra, bata pa. And then lipay po mong papa kay nakapangita po kag laki. Liper man, ganahan nag ka po. Ay Ginoo ko. So nanay plano nga magpakasal pohon? Naa. Nanay proposal, nanay atagay sing-sing or plano pa? Plano pa. Planuhan mo nang kinabuhi no kay lisod be pa nang mosuluta sa kasado nga kinabuhi. Balik ta sa iya anong naganahan po ka sa iya. Sige siya papansin, murag na Ay napugsan ka. saan Ay, murag grabe na. po nun bukson. Naganahan na lamang po. Through time, kay ang gugma, makantiguhan man nato ang gugma, no? Mga anak. Kaya nga po kog kuan siya ning bayot siya sa una kay anak Kay nga kag dili tinuod na. dili tinoingon ko, hi sis, anak ko niya. Yung umay ito, ingon siya, pwede mag-video call. Tapos ingon ko, di ba bayot ka? Ingon siya, di man ko bayot, bayo man ko. Na ako bayot man ko. Niya, ngano man kag maibog na ako. Ito. Karon nabot ng duha ka tuig. Sige, aside sa marag mga punto mo nga mahimong pamilyado mong puhon, asa pa kaha paingon ang relasyon? Sa ako, hantod-hantod na, siya na dyan akong opportunity. Pero siya, ambot, Ikaw, kay magduwa-duwa man ko na siya. bata pa mabutan, no? Ato man ang panon, tunan pa kung asa ni siya paingon. And hopefully, kamo hantod sa hantod, no? Gani. O dili na to i-pressure siya sa karon kay sa karon pa man na. Ato matun-an man na siya. Ala sige, kuha na lang ka ng mensahe na lang sa usag-usa. Dili na ti ka binuangan. Dayon, unta magdugay ta. Unta, kamera, hantod-hantod, magulang mi. Pero sa setup ninyo, kisay bayi kisay laki. Say bye. Ako laki. Sa nakailan ninyo nga tomboy mo, ikaw bayot ka, wala na sila nanibag-o.
Especially mo nga murag pang lalaki na ka. Daghang kong mga friend, gano kuno ni sayangan ako tong nabayi-bayi ko. Wala nimo gimahayan ang opportunity nga may mong laki para sa iya. Wala na ko ni mahayan. Kay siya ma ako gipili para ma kuan, mausob ko.